Pero unsa man nato pagpakita, nagipasaylo na gid nato ang uban. May buntag mga kaigsuunan, ako si Father Yongyong Cartagena sa Archdiocese of Cebu. Nga uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, gikan sa ebanghelyo ni San Marcos, atong makita si Kristo nga naghuman sa iyahang pagkamatay no, nga nagpakita siya una kang Maria Magdalena, nga nagpakita siya aning duha ka mga tinunan nga naglakaw sa daan. Ang nahitabo lang kay nagpakita siya kang Maria, si Maria niadto sa mga apostoles, giingnan sila unsay nga nakita niya si Kristo nga nabanhaw. Pero atong mabasa nga si Maria nakakita kaniya, apan ang mga apostoles wala sila motuo. Mao sa nahitabo sad sa mga kining duha ka tinunan. Nakita nila si Kristo, namalik sila og nanugilon sa uban, apan wala sila tuhi. Makasabot ra pod siguro to sa mga apostoles no nga maglisod sila tuo kay dili man normal nga ang usa ka tawo nga namatay na nga gilubong mabanhaw. Wa pa sila nakaagi ni ana. Siguro makahinunutan ni Lazarus pero kibaw man silang si Kristo na igahom nga karon si Kristo namatay sa man tinuod ba gyud kaani na mga pagduda na mga pangutana. Pero tinuod gid ni siya. Tinuod ang ilang nadungog, nya karon ilang nagyong nakita nga tinuod gyud ay. Sa simbahan, sa panahon sa kining gitawag nga Vatican Council, naay dokumento gipagawas ang simbahan, ang pangan Dei Verbum, mahitungod sa balaan nga sulat. Nya diin sulod ni ining dokumento, naay prinsipyo nga nag-ingon nga ang dayag sa Dios ang iyang revelation gipaagi kini sa gitawag og justice verbisque, sa pulong ug sa buhat. Importante kini nga prinsipyo no, nga makita nato sa kasaysayan sa tong pagtuo nga ang Ginoong Dios musturya gipadayag na iyang kaugalingon pinagi sa pulong no, sa mga propeta, sa mga iyang gipadala nga mga tawo nga musturya bahin kanina. Siya mismo iyang gituman ang mga saad, pulong ug buhat. Mo nagalisod ang mga apostoles og tuo sa ilang nadungog nga pulong nga nabanhaw daw si Kristo. Nya karon gipakita na gyud ni Kristo no sa iyang buhat. Kay importante magining duha nga magkuyogod kay kung pulong lang nya walay buhat, murag saad nga di matuman. Kay bawo ko nga daghan kay nato naka sinati na niini. Kung buhat lang nya way pulong, di po ta makasabot no kay ang kinahanglan man ng pulong nga maoy mo paklaro, mo explain sa gibuhat. Mo po nang gibuhat ni Kristo sa kinatapusan nga panihapon. Giingnan niya, gi-explain niya daan unsay mahitabo no nga ang tinuod nga amigo, tinuod nga higala muhatag muula sing dugo no iyang kinabuhi na iyan ang gibuhat no, ang pulong ug ang buhat. Importante kining duha para mutuo sa ang mga tao. Usahay mo ingon mo ta, gipasaylo naman nako siya gud. Pulong lang no, niya wala day sa buhat. Gipasaylo naman, pero unsa man nato pagpakita, nagipasaylo na gid nato ang uban. Karong adlaw, ilubong natong Santo Papa si Pope Francis. Nindot kayo ang iyang gipakita nato no kay ang mga pulong nga iyang gisulti ato man sa makita sa iyang kinabuhi. Muna mas daghang tawo nga ganahan niya, nga duol niya, ganahan maminaw niya ug ilang makita ang refleksyon ni Kristo. Dili man lang sa pulong apan sa buhat usab. Hinaut kita, mahimo kitang mga tinun-an ni Kristo dinha sa pulong sa atong buhat.